Nagatuo ako sa Diyos nga amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit og sa yuta. Nagatuo ako kang Heso Kristo, iyang bugtong anak nga atong Ginoo. Gipanamkom siya sa lalang sa Espiritu Santo, og natawag ikan ni Maria nga ulay. Gisakit siya sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay, ug kilubong. Miyadto siya sa mga nangamatay, ug sa ikatulo ka adlaw, nabanhaw siya. Misaka sa langit, ug nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, makakagahom sa tanan. Gikan dito mabalik siya, aron paghukom sa mga buhi, ug sa mga minatay. Nagadto ako sa Espiritu Santo, sa santos ug katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, ug sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen.